sa araw ng Pasko. Magpalitan, magbigayan, pagmamahalang kailangan, ikakaingon, madiyahan. Pasko sa And we are back! Bago na tanawala, but we are back! Yes, that is right. Sama po no sa ato ang Christmas kay matagtuig nagabalik-balik John ang ato ang Yes. pagselebrar sa ato ang Christmas. O ang Yan. kalipay, kanunay na gyud na siya, Sir Ket, di ba? Kanunay na gyud na. Yes. So karon maghatod po ta og kalipay, Wow. di ba? Sa ato ang mga live audience. Yun. So, cookies naman ang sa ato ang technical crew dira ang nag-assist sa ato ang comments for tonight. Yes. Bantay-bantay kay mag-asa ta sa atong first question sa atong Yeah, first game. Yes, ato ang First padula no, game. para sa ato ang mga live viewers. And while we are still waiting for the live viewers na Yes. mobalik no because I believe nga katong pag-change nato sa ato ang live Parang kaganina. We are back pud sila. Yeah, so they're also kanang looking for asa man to sila Jai og sila Ay, Ket wala wag- man sila. dali, Oh, ano. At sila hulaton siguro hatagan na to sila og mga 1 minute siguro no bago na to ihatag sa ilaha ang ato ang pangutana karong gabi una. Again, Jai, unsa Yes. kani ang ilang pwede madaogan? Pwede sila makadaog og Unsa man ni? Oo, Papa, spaghetti pa. Yan, gikan kay Siri, Papa, Leo. Gikan sa City Information Office. Asa Perfect. man ni? Love, joy, hope. Nasulod gyapon. Mo mo na mo assignment tonight. Yes. Okay. Ayan. So kaganina Sir Ket, ang atuang na kahimamat diri ay is mag-friends, mag-classmates sila. Yes, yes. And isa ka kanang nilaag diri from Panabo City. Aha. So karon ato na po makauban ang usa ka family. Family with a P, not with a if. Okay. Pero sige, ato makauban. So ato ang makauban karon is isa ka pamilya ni sila. Ali mo sir, welcome, welcome sa ato ang game show for tonight. Dito sir, sa tunga sir, ayan, ma'am and sir, welcome Okay. no sa ato ang City Hall Square. Maayong gabi, daghang kayong salamat no sa pagbisita dari sa ato ang Giant Holiday Tree. Ma'am and sir, pwede ba ta magpaila-ila sa ato ang mga viewers? Ay, maayong gabi sa tanan. Ako di ay si Emily Sorbito. Hanuhan, gikan sa Proxingco niyo mabuhay misaoy. Garbo sa taga New Corelia. Wow, taga New Corelia. O, sige, ma'am, sir, sa po imong pangalan, sir? Jonathan, Sir Jonathan, ikaw ang imong pangalan? Chanel Sanoan Bisorbito. Oh, Kato. O si ma'am, ma'am, ang imong pangalan? Alia Natalie Sanuhan. Alia, Wow, ayan. yes. Welcome diri as sa Tagum and sa ato ang City Hall Square tonight. Kabalo Yan. ko ready kay murag game kay ang naong ni Ma'am Oh, ba? yeah, siyempre. Kada ugon jud ni si Ma'am ba, Okay, no? sila gun ang garbo sa New Corelia. Corelia. Di ba? Wow. New course ang tawagan na nila, taga New course. new course dahil bagong ka term. Yes, ma'am. First time ba din nato nilaag diri sa atong holiday tree? Jod, first time jud. Kay sa kabisi, karon pa jud mi nakahigayon sa pag-anhi dinhi. So ma'am, unsa man ang inyuhang kanang maingon sa atong katong wala pa gud nakaadto diri ma'am. Unsa man nimo pag-describe or ang feeling ninyo ma'am pag adto ninyo diri una karong adlaw sa City Hall? Ang ako lang mas istoryano sa wala pa nakaanhi diri paghatag jud mo og kanang higayon uban inyuhang pamilya. Tibok ninyong pamilya kay kini once a year gyud mahitabo ni sa atong kinabuhi. Di jud basta-basta ang feelings nga naa dinhi Relax kayo ta ug nindot kaayo ang mga talan-awon makapawala jud sa stress. Wow, okay si ma'am Oh, no. yes. Salamat kay gusto ka mag-CIO, ma'am. Gi-recruit si ma'am. Pwede naman siguro si ma'am. Actually no, makalipay gyud kaayo kent do nga kanang makita nimong pamilya diri ang nag-enjoy. Nag-enjoy jud ba mo ma'am? Enjoy jud kayo Oh, bisan sa kabisi hatag jud mi og panahon para makaanhit. Wow, perfect man kayo si ma'am. Ay, di ba? Yan. So karon pa man jud first time ni man Yes, di ba yes, nila oh, di ba? yes. Balik-balik lang jud ko Sir Ken. Basta kay first time nila karon guys and recommended kayo nila nga mo visit pud mo. Oh, ana si Kuya Ohay daw. Ohay dito pag hi sa How sama. about si Sir, ma'am? Siguro atong kamustahon or pangutanon nato si Sir. Sir, kamusta man ang experience nimo nung finally nakita na gyud nato ang tallest holiday tree sa Pilipinas? okay kayo, okay. Perti gid ang taasa day. Nya, colorful ko kayo. Itaw taasa og colorful jud kayo. Sir, Tama. kabalo ba ka nga atong padula karon kay unhanay mo kat-kat sa pinakataas?
Luya na daw. Luya na daw. Luya, nagbiyahe pa ba sila, no? Oo. Actually, Sir Ket, ang ato na lang ipa-game sila karon is katong singing bee Oh, or wow. the bee song. Oh, bee song. Yes, the Ulit bee ako, lagi ka, song. ma'am. Because it sounds Sige. family to you. Nakita na. Yeah, because it's the bee. Like, Familiar daw sa iya. Oh, Ha? yes. Ma'am, nagakanta ba ka, ma'am? Vlogger daw iyang Ay, mama. vlogger. Mama, Wow, vlogger. na Very vlogger good man din iyang si anak. Ma'am, unsa ato ang page? Facebook Oo, page oo, sa ta oo. before ta mo padula kay ma'am. Ma'am, unsa atong Facebook page, ma'am? Asa wala pa rin naka-follow, no? Follow na din mo guys sa Emily Sorbito Hanuhan Vlog. Sa Mare and Pare Vlog. Follow na mo guys. Wow. Follow na mo guys, support local. Yes, that's right. Basta Sige ito, support ma'am. Emily Sorbeto, Hanohan Vlog, Ogmare, and Pare Vlog. So kamo to ha, ma'am. Yeah. Wow, bantog ra di ay dili jud sila Oo. maulo sa camera no. Game kayo si ma'am. Okay, so sige. Ang amuha karon ma'am is magkanta mi og isa ka Christmas song. Aha. Tapos kung unsa tong na missing na word dito or isa ka phrase, inyuha lang tong tapalan. Og katahon na sa ko ang partner diri. Kino ko sige ako no. Ako na lang Sabay unya. ta jay. Oh, sabay. Ay ikaw unya. Ako unya sa Sige, audience, oh, sige. oo. Ma'am, andam na ba ka, ma'am? Andam na. Oh. Kuya, ay O, andam na ba ka, sir? Nangutan na po siya kung andam na po jud ka siya. So dapat sabay sila mutubag Oo. Oh, para With sa- energy dapat ma'am ha, Oh, kanang yes, dapat ma'am. energetic Tapos dapat kita, with ma'am. sayaw, no? Oh, with With sayaw. Okay, Kapalo mo, sige. ani, ma'am. Para sa to ang live viewers ug ma'am, ang ato ang kanta karong gabi una kay We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. in the happy New Year. Wow! Wow! Dito kay tingnan si Mama. Dili na ko makaya mo. Ang galing mo doon. Proud kay ko sa imo. Tungod kay nakadaog ka, ma'am, o gitabangan ta mo. Tuungat ta. Dili. Yes, ma'am, naamoy papremyo karong gabi una. Mao kini ang atuang spaghetti pack. Ayan. Gikan kay Papa. Leo. Exactly. Yes. Thank ma'am, you so shout much. out ta, ma'am. Unsa ato ang pa-shout out, ma'am? Shoutout ninyo basig inyong friends ba, pamilya karon oh. Shout out dai ko no sa tanan namong pamilya sa Garciabel, sa Timog, ug sa tanang Hanuhan family. Ug labi na gayud sa taga-Misa oy Nyo Corelia. Shout out. Mga kauban ako sa sagingan sa Sumipro. Shout out da tanan mga kauban sa engineering ug sa harvesting. Yan. Di ba? Shoutout tibok pamilya nila. Okay. Yes. Sige, ma'am and sir, thank you so much. Wave ta sa camera before ta malaka. Once again, follow them. Thank you so Thank you, much. salamat, ma'am and sir. No, Thank you magkita-kita po. ta later. Kuya, wasa to mga syempre, bisita, Zay. no? Yes, no? Wala tayo, so far, wala pa kayo tayo tagatagong. Mm. Mostly kay from ano From dyan? other cities Places, or municipalities no, nga municipalities, nasa exactly. Davao del Norte. Basta daig taud-taud say makauban po nato no ang mga grupo gikan pod outside Davao del Norte. Ay, basin. Oh. Wala ta kabalo. Yes, so syempre karon no again, I think nibalik na ato ang mga live viewers, magpadula na ta sa ato ang live viewers. This is Spill the Holiday Tea. Exactly, di ba? Malangingon. Ayan. Di ba? Sige, padula na ta. Para sa to ang padula, Jai, as promised. Siya ang mukanta, no? Sa to padula. Same gyapon ta, mga viewers nato. Same gyapon ta, Aha. no? Naatay kanta nga inyong i-fill in kung unsa man tong lyrics nga nawala. Exactly. Yon. So, before na to nabuhaton, no, Sir Ket, dapat mag-check sa ta sa ilahang energy dira. Oh, yes. Energy Check na sa to. ta, energy check. So, mag-comment Yes. sa ta nga present ta karon kay para Oh. mag-ready ta sa ato paminawon karon na kanta. Unsa man na kanta ni? Okay, ready na mo? Ready na mo? Ana, I think no, nga ginahinay na sila og comment Ah, karon sa ato ang live Jai. Sama No? na to At sayo. syempre karon nagasayo na pud ta kay I Ah. think murag danceable ni ang ato ang kanta ni Jai karong gabi una. Unsa man ni Jai mo pakanta na wala siya. Di, ano ko naman ako. Kani siya, Sir Ket, to kay Aha. gipag-game na rin mo ni sa una. Wala ta kabalo Oy. kung kabalo sila sa lyrics, ani. Yes. Diba? Ready na mo? Yan. O syempre while we are still waiting for them no, shoutout lang po din ako ang pamilya nga nagtan-aw karon no, straight from Singapore ang ako ang igsuon. Wow. Yes. Ate, Okay. I miss you so much. Baka Size naman. 8.
Baka naman. Okay, but before we go sa atuang next gamers, aniya na ang atuang song para sa to viewers. Are you ready? Taon-taon pa man to. Taon-taon pa, Jod? Taon-taon pa to ang next Para game, lang di na ba? magstay sila ba? Okay. di ba? Oh, yan, Diba, abi yan, ninyo yan. no, nga karon na dili pa. Dili pa actually. Samantala live, but ato i-question no, ang ato ang kuan, atong management. Sa Yes. management, live viewers ba ta karon ang ato ang mga next nga gamers? Next gamers. Ayan. Next gamers. Aha. Yon. Okay, sa Kani kay question. ganahan ko ani Sir Kent nga Aha. atong next gamers karon ba kay daghan kay sila no. Unya, di ba atong next game kay mas appropriate para sa ilaha. Yes. Di ba? Kay makita Yun. jud nato ang reactions nila, di ba? Ka remember ka sa atong next game? Nakulbaan. O syempre ato makauman karon. Wow. Kay excited. Ready na ba? 1 2 3. Go. One, two, Go. three, Go. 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 Ayan, ato ang team Okay, Love Joy Hope. okay. Para karong gabi una. Wow. Oh, Okay. daghanan ni nila. Oy, sige. Yan. Subog tayo diri agamay mga sir no para makita ta. Oh, yon, para Dito, makita ta sa sibog live. dito, sibog. Yan, Buke. mga sir. I think murag magbarkada siguro ni sila. Barkada mo or nagsugat lang mo? More than barkada. Nganong more than barkada man? Because we are saved by grace through faith in Christ alone. Wow! Okay, they are so more than friends, they Yeah. are brothers because they are saved by the grace of God. Ano sila? maula mo ta magiga nonon ani ron kay. Yan, oh. Kuan Siyempre, naman noon. I think naman mga trend karon Yes. sa TikTok nato. Aha. Kabalo ba mo kato ang mawi-wawi? Oh, tong mawi-wawi. Kinsa may kabalo ato? Ato ipa mawi-wawi. Kinsa Oh, kabalo, syempre. ana? Kaya Before tayo ta makadula. special prize, Jai. Ayan, oh. Sila lang siguro tanan. Oh, kamo lang tanan. Kamo tanan, kuya. Kabalo ganun sila. Tabala. Wala pa sila Try kabalo. lang daw, try. Oh, Oh, try daw, Okay. try. Sige, Oh, so ato patubang i-welcome. si sir kay try daw. Oh, Ah, yes. sige lang. Jaguar. Ah. English magud sila mag-listen Gani. sila sa bot. Sorry, bro. I cannot, bro. Bro, can you stand here? Yeah, bro. Yes, And there. then they will copy you, bro. Yes. All right? Okay, bro, you ready, Mawi-wawi? Yes, Bro, oh yeah. Okay. Okay. In 3, 2, 1, go. Where ka bros? Joe! Oh! Manihapon ta, uy. Wala siya panihapon. Wala siya panihapon. Ah, okay lang. yes, Ni-try yun eh sila. Oh, Ah, Jaguar. Natay pagkaon dira sa tong Ah, avenida. ah. Kaunta ha. Ah, Panihapon. No? nga unta Oh, panihapon. para ma-energize ta o balik. Apesa. Yes po. Oh, yes po. yes po, Okay. yan. So, wala yata jud sila kabala sa bawi-wawi. Sir Kento, pero ni-try sila. Yes, Ni-try yes. sila. Wala importante. So, magpa-games sa ta sa ila. oh, yun. Sige, pag-games Pero before that day, Kuya Ken, pa to sila paila-ila. Gibinuangan lang nato sila kaganina. Oo. So, Sige. una sa is paila-ila sa nato sila isa-isa. Sige, Okay. kay sir. My name is John. My name is Juan. My name is Kenneth. My name is Vince Jacob M. Gimanon. Call me Jaguar. My name is Mac. Joshua, call me Wang Yu. My name is John. Call me Jaguar. Duha Duha sila. Jaguar. Duha Mga rar ang si- ilang mga- kuwan. Mga rar sila, mga rar sila. Team RAR. Oo. Yan. Taga-tagom lang. Taga-tagom. Nakalahi-lahi. Okay. Naay taga Agusan, Baganga, Davao, Surigao. Different regions. Different Pero race, same tribe. faith. Yeah. So, asa mo church ba? I-shoutout na lang po nato atong Yeah. elders ba or We are from Fundamental Baptist Church and shout out sa taga Panabo Fundamental Baptist Church, Pastor Jan, Ma'am Letlet, MJ and EJ. Oh, come on na, naapay mag-shoutout. Come on na, sir. Shoutout sa Davao Evangelistic Baptist Seminary where we Ma'am Hayes, mga babae, nga Ma'am Joanne and family, Jace, Sophia, shout out sa inyo. And sa FFBCSM. Okay. O, di ba? sige. Kani Sir Kat, nindot isaho na to sila. Yes. Oo. Sige, Ma'am Isa-isaho Jai, na go. to. Since kani inyo madaugan karon for sure magamit niyo ni mag-snack mo, di ba? Mhm. Dako jud kay na siya kuan pag mag-gathering mo, magkaroon ba mo Yes. ka ng cell group and mag-gathering mo. Makaon jud mo isip snack ninyo no. So karon dapat full force pero inyong energy sa mo ang ipadula sa inyo ha. So kinsa man ang mauna? Sino ang may lakas ng loob? Joshua. Wow. Si Wang Yu. Okay. Karon, kailangan na to imong pagka-expressive. Okay. Joshua Wang Yu. Oh, most introvert siya? Wow, introvert pa ni ha? Oh, Unsa introvert. nakaka sila? Oh, sige. unsa So, taas ang mga expectation sa inyo ha, guys. Aha. Okay. Pwede ba tadiri sa tunga, Josh?
Yes. Josh. Sige, Sir Ken. Sige. Saan siya, ma'am? Katong take me a picture. Ay, may yes, Ah. yes. Oh. Ang ato, nakalimot ko kay Taas, kaya diba? Well, anyway, mo atas na gamay, no, kay para makita ta sa ato ang camera. Ayan, kanin paint me a picture dahil dyan, simple lang kaayo, no? Ato ang ipakita sa ilaha kung unsa ang ato ang emotion based Or reaction. sa among iingon. Or Yeah. reaction based sa among iingon. Oh. Wa pa na nadaog. Wala pa. Wala na kagbudaog na. Okay, siyempre, sige, pwede ba tadri, Wang Yu? Oh, ikaw una. Sige. Wang Yu, oh. So dapat ipakita at the count of 3, pag muna, 1, 2, 3, ato bang dito sa camera, no? Ato ipakita itong Dapat emotion with action. Artistahin kayo ha. Dapat, diba? Oh, ana. artistahin. Sige, ready? Sige, for example, ang ato ang, kasi tawagan ato ang i-paint. Yeah, ang i-paint emotion. Yes, ato Yes. emotion is, ana. Sige. Unsa? So far, na-suggest. Unsa ang imong emotion pagkakita nimo sa tallest holiday tree in 3, 2, 1, go! Wow! Wow! Grabe, taas sa imong Sige. holiday tree, no? Asa Hindi na ako siya makita. Taas kayang holiday tree, Jai. Okay, very good. 1 point na sila. 1 point. Dapat tanan kay Yes. ma-satisfy me sa Oh. inyong reaction. Okay. Yes. Ikaw Sige. dapat karon, no? Congratulations, sir. Next. Kinsa Salamat ang kay next? Wang Yu. Kinsay next? Kinsa ang next? Berto! Wow! Okay. Dali ata, Bert. Mak, Yun. mak, mak, Si mak. Mak di ay. Yon. Okay. Sige, punta dali para makita ata. Oo. Mak. Yon. Sige, Max, si Jai ang muhatag. Okay, so kane. Talikod sa dancer. Wow! Oh. Sige. Moni mo ang camera, oh. Kani. Dali ka mo. Asa yung camera? Kani. Bye-bye. Bye-bye sa Moni mo camera. camera, okay? Sige, ready. Sige, sir. Ready na ka? Oh, ready na siya. Unsa ang imuhang reaction pagkatilaw nimo sa unang pagkaon nga imong nakaon diriya sa City Hall? Unsa ang imuhang emotion? So, sige na lang, pagkakita nimo sa mga pagkaunan na naa diriya sa City Hall. Oh, padulong pa din sila mga on, guys. Yes. Okay. So, ready na ka? 3, 2, 1, go! Oh! Makita sa di mo kawa pa sa Excited! kaon. Wala pa dyan na siya kaon, guys. Lami na dyan ang mukha. kaon. Ready na gano'n siya, guys. Oh, yes. Gutom na daw. Pero at least makita to, gilamian jud Oh, siya. oh, makita po Minimal. na to nga gusto na po dyan siya mukha. Minimal yung reaction. Ano na siya? Na. Ano lang Pwede ako siya. kayang impact. Yes. Sige, next, Jai. Okay, saan next? Oh, Next, ready ikaw, na si sir. Ready. Sige. Oh, ready na ako siya. po. Oh, Ready ikaw na na po. siya. Yun. Wow, ready Sige, na. sige. Sige. Unsa imo ang reaction pag nakita nimo imuhang ideal or imong crush di aria sa tallest holiday tree in 3, 2, 1, go! Wow! Maginoo pa rin. Yes. Maginoo. Isang maginoo. Okay, satisfied Okay siya. tato. Satisfied Duha tato. na lang Ah, kulang. sige, duha na lang. Kisa man yung best two. Jaguar, wow! Jaguar! Yon, Grabe. confidence. Okay, sir. Unsa ang imong reaction kato pagkahibalo nimo nga mo adto mo or mo bisita mo diri karong gabi una? Sige. Oh. Nangandam na siya, nangandam na siya. Sige. Sige. So unsa ang imong reaction, sir? To nakabalo ko nga, oy, manglaag ta dito sa City Hall karon. Wala pa. Okay na. Sampol na. Oh, excited siya. Excited gina siya. Sige, ready? In 3, 2, 1, go! Wow! Nice one, bro. Okay, last one, Sir Ken. Ready na ka? Sige, kinsa. Ay, tara. Hara siya. Blue, Si Maui Wawi. Ito ka, ma'am. Sige, si Blue. Sige. Unsa man siya? Kani. Kani. Unsa ang imuhang reaction, no? Pagkabalo nimo nga mogawas ka sa city government na page sa tuang live. Oh, ready? Okay, ready. See, ready. Nice one. Oh. Sabay na lang daw mo. Sabay lang sila. Sabay na mo. Okay. Okay. Sige. In 3, 2, 1, go! Oh!
Okay na, salamat. okay na. Thank you so Yes. much. Palakpakan po ninyo Daghang sarili. kayong Very good. salamat. Very good kayo sila nga sports, Sir Kent, di ba? Yes. Thank you so much. Sige, unsa ba yung nadaugan, Sir Kent? Nakadaog, Asa naman? noog. Asa mo to? Pwede Ara. mo aging kamay. Oh, yun. Wow! Adaw sila og Papa Spaghetti pa. Congratulations! Papa. Yo, Ang papa, ipatong nga papa. Yun. Okay, O sa sige. ito maikaingon sa atuang mga kaubanan Sponsor. o sa atong sponsor Oo. di ay mga naghatagan ni sa atong Papa Ketchup nga si Papa Leo. Oo, so may maingon ninyo. Pasalamat mi sa naghatag kay Papa Leo. Thank you, Papa Leo. Okay, salamat Papa Leo. Okay, one wave na lang and then thank you so much. Salamat kaayo. Okay, Thank dahil you. salamat. Yan. Thank you so much. Ay, nawala ko cellphone. Ay, natay diri abroad, nawala ko cellphone. Grabe, Anyway, gubuta yun. jud siguro, no? O grabe, Gubuta. lingaw kayo dyan, no? Taas kayong ilang energy. Bao ng mga viewers nato dyan nga nananaw karon bisita na ta diri sa to ang Giant Holiday Tree. Yes! O makiglingaw kita kauban, no? Ang mga lahi-lahi nga mga bisita nato. Dili lang mga tagumenyos kung diligikan pod sa lahi-lahi nga lugar. Okay, and before ta of course mag-end, Sir Kent, no, dapat pantayan po sa ato ang live viewers, Oh. ang energy sa ato ang mga naging visitors diri at tonight. Yes. So, dili na day kanta ang mahitabo, Sir Kent. Aha. Sige. Hindi naman ko na ako pwede mapil dito imuhang kuan ka kanina kay brag taas jud kaayo Ay, to. dapat kanta. Actually, kay natay gi-prepare duha. 2 songs to siya, no? Dili, 2 oy. songs siya. Dili. Mauna sa to mga live viewers dara mo kanta si Jai karon og again inyo ang tagnaon kung unsa to ang missing lyrics para ato ang matagnaan ato lang i-comment no ang ato ang tubag. And please don't forget to share kay pag dili nato ma-share means void ang Yes. ato ang Dili counted. Yes, void ang ato ang tubag. Yan, Okay. I think ready na sila. Ready na ba ta? Sir No? Kent, asa ba nila pwede makuha ang award if ever kinsa may nadaog? Yes, para sa mga mananaog na to karong gabi una, pwede kaayo mong bisita sa City Information Office na himutang na siya sa 4th floor sa City Hall of Tagum. Again, City Information Office, 4th floor sa City Hall of Tagum. Ug pangitaon lang nato si Shyla. Again, pangitaon nato si Shyla. Ayan. Shaila, unsay apelyido? Kalimot, Iyog, Shyla Iyog. Yan. Ayan, si Shaila Iyog. Okay, so ato ang song for tonight. I-song na lang yun. Sige, kay push na to na yung song tonight. Sige. Kani, dapat full phrase ang inyuhang mabutang, okay? Full phrase. Kani, dili yun nila ma-gibberish. Yes, Kaya yes. i-type naman ninyo. Okay, so ang song is Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle All the Way. Oh, what? Oh, unsa kaya to? Oh, what? Oh, what? Oh, what? Ana. Oh, what? Oh, one more time. Sabayin Oh, ako. sige, sige. 1, 2, 3, go. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what? Ana. Okay. Yan. And, Sir Ken, shout out na karon. Out di ay to. I-erase na yun niya, pero si Chua Syke, shout out po sa iyo dyan from Agusan del Sur. Wow, Chua, site no naabot na ita. Agusan. Oh, di ba? Yun. Napot kitang Singapore, di ba? Sa Oh imong- yes, ako ang ate. Pero ako, tiyang ano ko, ate, tanaw, please. Ay. Maluwi pero, kati. pero dili lang ka na, Sir Ken. To, o napak, Sir Ken. Wow, uy, ato po nang i-shoutout no karing gabi una si, please correct me if I'm wrong ha, pero yung Facebook name is Isay or Isay Seller. Isay. Okay. Isay Seller from Saudi Arabia. O, diba? Oh. Saudi Arabia. From Saudi Naman ko tayo Arabia. mga kung ano, FA ka ganun dari ang mga UAE. Nilupat na dyan sila dito. Good evening to our friends there in Saudi. Thank you so much for watching us here. Shout out sa Siyempre, inyo napatay tanan. isa ka shoutout si Oh, Angela from from Kuwait. Kuwait. Wait, Oh, there's no. more. Wait, there's more. Ayan. O siyempre, no, samtang atong ginapadayon ato ang shoutout karong gabi una, please don't forget to share and answer ang Yes. ato ang padula karon kay basig kamo na Yes. mahimo natong mananaog Ang para sa pinakauna ato nga maka-comment. Yes, ang pinakauna nga mo comment plus naka-share sa ato ang live Of video. Kung course. ganito, Jai, pwede ba nato kantahon og balik? Nato ha, nato. Sige, ready? 2, 3, go! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what? Ah, Ana lang siya. Unsa to? Unsa ang Missing. sunod?
phrase ba itong gipangita? Phrase, dili pa rin one word. Ang tibok Yes. phrase ato, apil to hey sa last. Ay, pilto, taas ko. Taasa na ay. Wag, dili na ako mag-spaghetti. Ayun na lang, kaya rin ko paliton. Pero kabalo ba mo mga viewers na itong kaniyatong spaghetti karon is pinasahi ni siya mo na dapat mo answer. O syempre, i-shoutout po nato si Cherry Lynn Zamora Pelicano gikan sa Kwambugan. Yes, di ba local pod? Yeah. Siyempre, atong mga taga-menu, supportive kaayo. Yes. Grabe. O, i-shoutout na po nako ato ang technical team karon. Nagrabe gyud kaayo ang pagpangusog og sa ilang suporta no. Unahon na lang nato si Chris Maru Sogard. Unahon pa sunod nato si Z3. O, diha na tataman. O syempre, ato po i-shoutout no, si Shyla Iyog, nakauban po nato si Jenny Miller, ang atong sponsor sa ato ang papapa karon si Papa Leo. And of course, ato ang Syempre, technical dito. yes. Si Kuya Roman Katoliko. Ayan. Shout out guys, minyo uno na siya. Shout out Ma'am Ross. Kayo ang iyong Christmas, Diba? Ate Jai. Mo na siyang biggest plot twist in 2025. Yes. Tama Ay, ba? ikaw ba, Ate Jai, unsa imong biggest plot twist sa 2025? Kapit ko nakalimot. Unsa imong biggest plot twist sa 2025? Pwede mo Imuhang ba biggest plot twist, Sir Kent, kay nasulod ka sa CIO, Yes, diba? yes. Oo. Ako ang biggest plot twist kay na part pod ko sa CIO. Wow. Diba? Dako kay na siya kadaugan sa kuha. Kay until now, makita man nga grabe gihapon ka supportive sa kuha ang City Information Office. Of course, ang City Government of Tagum ug ilabi na ang ato ang halangdong mayor, Mayor Ray T. Uy. Kauban na ang iyahang mga konsihal nga grabe jud pod. Yes, Ka-supportive yes. dili lang sa iyahan no, apan apil na ang mga projects niya nga kanunay gyud nila ginapanindot, kanunay nila ginapadako Yes. para sa to ang mga Tagumenyos. Dapat Wow. na sa Zaino nga. Aba. Wala pa lang niabot ang December per daghan na kaayo gipanghatag nga pahadipay no ang atong lokal nga panggamhanan pinaagi of course no sa atuang City Mayor Yes. Honorable Ray T. Uy. Ug syempre ato pa ring i-shoutout no ato ang kaubanan diri sa lokal nga panggamhanan sa Tagum no gikan sa Housekeeping Department we have Joseph Nava Rosa. Yun. And of course, si ato ang isa ka Tagumenyo nga si Jenaline Mabido from Magugpo East. And talking kaganina Sir Kent no nga nastoryahan nato nga grabe ang hatag na pamaskong handog Yes, sa yes. ato ang mayor. Apil na tong katong ilahang pwedeng buhaton sa Facebook page sa ato ang mayor. Gawas ana no nagahatag na pud karon og mga chairs, yellow chairs, ang ato ang mayor sa mga schools. Kanunay na niya ginabuhat Sir Kent. Apil na ng mga pa-gifts niya diri diba sa una. Itong Yes. niagi lang nabag-o ra jud na human. Tama na, Alang sa Sir to Jai. ang mga kids, diba? Oo. Og syempre aside po no sa kaning sa education, nga grabe jud ang pagbangga ni Mayor sa to mga estudyante og sa to pong mga kabatanunan. Syempre kaganina pong buntag no ni adto ta dito sa barangay Binkungan. Kung asa no naghatag kita og mga libre nga septic tank, naghatag kita og ako day ibotang. Kay basi daw ako ang malata ba mahimo na ni pulburon. Abusaon ni adto ta dito sa barangay Busaon kaganina nanghatag kita og libre nga septic tank tungod kay ginahatagan pa og importansya ni Mayor Ray T. Uy ang atuang health no dili lang sa Exactly. matag pamilya kundi Kaayo. sa tibuok komunidad sa Tagum. Ug Yes. isugtan nato na dito sa tong coastal areas. Coastal barangay. So Coastal Kuya A. Ken, siguro ang winner sa to ang live kay ilahan lang i-message. So ang isa sa to mga admin, ang mao ang mo chat sa inyo kamo ba ang winner for tonight? Yes. And so abang-abang lang sa inyo sa inyong inboxes kung kamo ba ang nagbadaugon sa ato ang pag-games tonight. Yes. Og syempre paalalan po din nato no sa to mga ni answer karon no kay basin namang goy uban nga delay ang ilahang live. So pag comment nila makita nila nga sila ni una no. Ang ato ang basihan ang kaning live no nga diri sa Exactly. City Information Office o sa City Government of Tagum Facebook page. Ang current Ayan. yod na karon. So Ana meaning, jod. the result is irrevocable. And final. Yes, final and Ana jud siya. irrevocable. Okay. So Kuya Yan. Ken, hapit na ang ato ang Pasko. Yes, Ate Jai. 2 weeks na lang. 2 weeks na lang. 14 days 14 to go. days. Yan, 14 Pasko days. na. So sa pa inyong ginahulat. Merry Christmas.
Anyway, once again mga taga-Melios, 14 days to go na lang. Ato nang i-celebrar no ang kapanganakan sa atong Ginoong Jesus o ang ito ang Christmas Day. Pero syempre, maski wala pa niabot ang ato ang Christmas Day no, dili nato kalimtan nga higugmaon ang ato ang mga kaubanan, dili lang dili lang no ato ang mga amigo, kundi ato na po kung sa Tagalog papatawarin na po natin yung mga may kasalanan So sa let us atin. give love, joy, and hope. and peace. Walang tatapera. Love, joy, hope. Di, tama ka. Okay, let us put in mind ang ato ang paghigugma o kalipay para sa to ang kaigsuunan, di ba? Yes. Kaigsuunan matatanan. Wah. Yan. Og, ay, Ate Zaida, ay no, sa ato mga viewers po, magkita-kita kita. Mag-end na ba ta? Wala pa. Dili, sulat na Mag-end siya. ba ta? Wala pa ba kayo mag-closing? Wala Sige, pa sige. wrap up? Ayun, yun. Sige, syempre. sige. Yun. Sa ato mga kaigsuunan, no, nga tagumenyo, sa mga viewers nato karon magkita-kita ta sa to ang next episode. This coming December 23, natay mas daghan, Yes. nga padula, mas exciting nga mga Exactly. activities, no? Og, syempre, mas daghan nga mga ikumusta na to diri sa Atubangan. Again, that's December 23, alas 6 sa gabi. See you there. Ug sa makausap pa ako si Jaira. Og ako si Ken. O kini ang kamustahan under the giant holiday. O isa pa. Sige, Ready, one, sabi. two, three, Sa makausap go. pa kini si Jaira. Og ako si Ken. O kini ang kamustahan under the giant holiday tree. Bye! Jingle Bye, bell. All the way. Eh, Always fun. Pasko sa dagom, Pasko sa dagom, Pasko sa dagom, Pasko sa dagom. Ang simoy ng hangin ay lumalamig na, mga parol ay isabit yun na. Palamuti at may mga batang nangangaroling sa tapat ng bahay nyo. Magpalitan, magbigayan, magmamahalang kailangan, yaga kaimon, madiyahan. Pasko sa tagom, Pasko sa tagom, mga ilaw na nagagandahan at may sayawan, meron ding kantahan. Pasko sa tagom, Pasko sa tagom, makasama ang buong pamilya, mag-enjoy na hina ang barkada. Mga tahanan ay naghahanda na, ang mga kali ay puno ng sigla. Mga ngiti sa mga labi, kitang-kita ang saya, o diba? Magpalitan, magbigayan, pagmamahalang kailangan ay akaimon, madiyaw. Pasko sa Tagom, Pasko sa tagom, mga ilaw na nagagandahan at may sayawan, meron ding kantahan. Pasko sa tagom, Pasko sa tagom, makasama ang buong pamilya, mag-enjoy na hila ang barkada. Pasko sa tagong saya at ahon, in the place to be. Ngayon nangangaroling na parang si Jose Marie. Diyan lang muna pagtagom, talaga namang quality. Kasi dito makikita ang tallest Christmas tree. Wala mang laman ang iyong bulsa o ang maong mo'y kapos na. Mahalaga ay ayos ka sa kapanganakan niya. Pamilya, kaibigan, lagi nakasama mo. At lalong-lalo na ngayon sa araw ng Pasko. Magpalitan, magbigayan, magmamahalang kailangan, yaga kaimon, madiyahan. Pasko sa tagom, Pasko sa tagom, mga ilaw na nagagandahan at may sayawan, meron ding kantahan. Pasko sa tagom,
magkasama